Hallelujah. Good morning. Good morning, friends. Nalipay ko karong adlaw kay hapit na jud mo abot ang Ginoo. So, sa mga gustong mo kuyog, sa mga gustong mo uban, karong adlaw sa pagkadungog nimo sa pulong sa Ginoo, it is the day of salvation. Kita magsigasig, kita magtiyaga, masipag para sa pagserbisyo sa Ginoo. Tungod kay para dili ta maulay, dili ta maiwit, dili ta mabiyaan. Hallelujah. Ang gugma lamang sa Ginoo maoy makapa-awhag sa tuang grasya niya, maoy magpabilin. Dili sa imong effort nga grabe kay imong effort sa pagtrabaho, sa pag-serve sa Ginoo, kundili ang iyang grasya nagauban sa imuha. Nanga-mold ang iyang power through the power of the Holy Spirit. So, ang gugma sa Ginoo, ayaw i-reject, ayaw i-deny, ayaw ipadugay, ayaw i-small, undi kini dawata. Dawata o kini imuha siyang pagahimayaon. Hallelujah. Salamat Ginoo sa adlaw karon nga kami mauswagon, kami madasigon, kami happy Lord nga inanay ka namong makit-an, mahibal-an, musunod kami sa imuha Lord sa among the whole heart Lord, tungod kay imong gugma dili kabayran sa among pagkinabuhi diri sa kalibutan. Lord, luwasa ang mga tao na kailangan maluwas. Lord, agaisilag mga tauhan ni mo, mga servant ni mo, na maluwas sila, Lord, sa ngalan ni Jesus. Naigun ka. Lord, evangelize sila before ka mo balik. Salamat, Ginoo, sa imong gugma o sa grasya. Kini akong giampo sa ngalan ni Jesus. Amen.